naluluto ng tatang? Payag. Nagluluto daw si tatang niya ng bulok. Babanglo? Bayog. Yaki. Botang madagol ka na, kakain ka na ng tuyo, ne? Pakalanta ka rin to, yung pantagol ka. Paglagi mo, kakain kang tuyo, ne? Karagol mo, mga kantuyo, ne? Magkatuyo. Mga katuyo, ne? Mga kamata. Brimoreta. Mga kamata. Ito, mga ka. Uwa, bisa manta. Ika. Uwa, bisa ang tuyo. Kaya. Uwa, bisa ka. Ha. Tuyo, bisa ang mabulok. Kaya. Uwa, Nini. bisa ang mga tuyo. Esa buwis. Strawberry. Patandagol ka mga katuyo. Sabi kanina na tatang, paglaki mo kakain ka din ng tuyo ha, napakainin kita. Eh? Yaki! Tayo. Tuyo. Bulok ba? Masarap yan, tuyo ano? Ha? Dito tayo sa labas nagluto ng tuyo. Ito. Ito. Kain na ng mabulok. Kaya. Wala kang chinas, mami. Be, kain na. Kaya. Tuyo. Mama. Tuyo. Milk tea. Daddy ka man kapalito po to. Bigla yung maglikot. Yahi. Tuyo. Tuyo. Tamo bulok. Bisa ka? Bawang mo. Ano? Manyaman? Yaman. Yaman? Yaman. Manyaman pala eh. Banga? Mabulo. Asan? At saka balatong. Kainan na. Sarap. At yung balatong? Wala na eh. Itapon mo. Wala. Oatmeal ya, oatmeal. Sabi. Picture me pa. Picture me pa, mami. Pa-picture ka pala. Mami, picture me. Kita mo na nito. Yes. Yes. O, lagyan mo na dito. Lagyan mo. Magkasa mo. Ganyan mo, napangit niyang nakuha. Lagyan ko na nito. Ay, Ganda. pakay gusto. Ano? Saan? Wow. Bilis. Pila na lang. First time na naman siya. Pila Papa, Ikon mo. Aro, bubot la pa yata. Eh, may Yan, pangmasga yan, mo. Yan, yan, ah. Wow. Uh-huh. Bili me. Dali. One more. Meron pa. Mau. May isa pa. One more. Wow. Sarap. Timpa? Meron pa. Wala. Bubot na yun. Ah. Ah. Wala na. Yes. Eh, Yan. Bukas naman yun. kailangan panood ko rin. Palo. Meron naman siyang bulaklak. Hey. Natagal natin yung dead, dead leaves niya. Yeah, Brel? Brel! Papi. Waiting for ano tayo. Tignan natin yung ating raspberry. Lapit ko yung kayo mo. Oh. Esa buwis. Esa buwis. Marami ng bulaklak yung raspberry natin. Ewan ko kung kailan. Pag natanggal na ba itong bulaklak niya, daddy, doon siya magiging ano? May kapangas daw. Kapangas. Nasi. Nasi daw. Bye. Rice. Nagsasangag si daddy ng kanin eh. Kaya nasi, rice sabi niya. Tara, mami. Wash mo lang. Yan. Buwis. So buwis. Tamu, hari itu kayak taman mo. Talagang oatmeal. Let's go. So buwis. Mami, jangan kitchen towel, please. So buwis. Ayan. Parang tugtamo yun. Sayang. Sayang niya. Oo, sayang to. Sayang ta. Pag ganun. Sayang ano. Oh, bless na pa ang ganda. Bless. Oy, very good naman talagang Bembe lang. Ha. Baby lang. Ang galing na.
Uli nga lang yung picture mo. Alayo ka ano. Alayo uli nga lang itang picture mo muna. Alayo kay pitdane. Kaya inulit mo yun. Segutane nandun eh. Oh. Manurod kaya pa, manurod. Hururan may tatang. Himig. Himig. Ano yan, tsukenim, manurod kami. Himig. Himig. Pilan yung stage niya? Sige, basta diretso mo yan. Bea, wag kang mag-ano, Bea. Bel. Hururan tayo tatang. Ne? Ha? Hururod tayo tatang. Baby ama. Dahil di kalbong-kalbo ha. Oo, sagad mo. Yan. Manya na. Bagay mo na yan. Bel. Kahit babae. Bel. Ah. Alam mo ko. Muna itatag ka niyan. Muna itatag ka niyan. Muna itatag. Muna itatag ka Kaya niyan. mo naman. Ano ba? Itatag na. Muna itatag ka niyan. Itatag niyan. Muna itatag. Itatag yan eh. Tatag. Nagyan ka. Ay, Ali, makain ka yan. Nakabag yan. Nako. Kata ng kilo, kata ng kilo. Kita. Nakita mo presko, oh. Natural, yung kapali yan. Di ba yan na, di ba bagay mo? Manyan. Di lang mo kaya mo yan. Sa alok ka man yan. Oo, pwede mo rin. Inano na naman eh. Papa. Brian na rano tayo. Mama. Yes, Oh. my love. Mama. Oh, Eat. Eat. wala ko tayo buwak itatang na. Ha? Wala tayo buwak tatang, oh. Wow. Go live. Gulay. Daddy, alam ni tagang kayo eh. Alala, Tapos inipod-pod yun. alala talagang pokero namin, ano makakarapat pa. Yan ang kanya na mo, di. Shaggy. Shaggy. Daddy. Partners. Daddy. Bebel, ka-partners, Bebel. Panos Bebel. Hi mula, hi. Ay mo na ba? Kenny. Daddy ang sinalana. Puta nipis siya. Hindi, sagad na eh. Panyagad na Hindi yan na kayo sa gulandagin. Tagad na kaya yan eh. Ay, tagad na yan eh. Ban Buyar ko. na kasi. Ay, puta kilay mo. Kilay na wala yun. Yung kile ba? Tinanggal ko. Yung kile na yung malabong. Yes, my love. Mama tata. Ante, tangguting mo lang. Gutan. Ay, chocolate kahit kuha. Na? Chocolate katang banyo. Bunting ang kain eh. Taraman. Ali, bako na maging kaya. Patalo ko may tang... Sige ang bala po to. Di ako na maglinis. Di ako na mag... Ali, banta, kaya ko pinin kayo. Ito pang kay... Iyapin to. Kuya Mita. Pagpante ang tapo to. Tantalata ba? Isa na ako talaga. Napunit balato ka na. Tanggalan taninin na. Wow. Nagami pa. Ali, lako mo na. Ay, dapat pala pisalita yung buwak mo di. Sali. Napunit ka. Painit na mga kapangers. Kaya kailangan ng mga albo. May partners. Kapakners! Kapakners! Be, nakadata kang tatang, be. Yan ni kaya aming yearly kain eh. Yearly panata mini. Waling maling urod Kenny, kami na mo. Mura may inanak mo, mami. Bayaran na minurod. Oo, yan lagi manurod ka na ako. Yung papeporod keng kareng barbershop keng Miras Cafe. Mama Mia. Yes, my love, Mama Mia. Mama Mia na naman ngayon, ah?
Mama Mia na naman niya na? Ha? Makakaurod ya. Rico! Rico! Ay, sorry, Daddy. May sugat? Laman niya pala yun. Balat yan, ay, balat. Ay, balat. Sorry. Aliyan. Ay ta, magka-partners yapin. Ay niya. Ata, chiketa. Be, ano ka ano, be? Ay. Ito yung pangalan. Mapangalan. Partners mo. Magay ka anong mga pangalan. Kasabi niya po na. Bel! Briel, ay ka nung karang kapangers. Iyarte-arte lang, magmayarte ya. Kapangers. Hello po. Pa, ya. Badminton. Suga yung mamaya. Nansang Alya. Alya, dad. Si mama puro lingkunteng. Well, may tanggal kabalbog. Ano yung keniyo? Masaya. Ma-flash siya. Alya na yung may sugat. Hindi mo na. Sana tindaya. Alam mo daya. Kaya siguro. Ali, may sipi yung mga niya, no? May kanya niya. Tsaka ma-puro naman yun. Wapin. Buti na pinin. Ako na yung white ang Mama. Oh. Yes, my love. Mama. Po! Nano? Mama. Sagli! Tiyak. Patago pa kay tatang. Tiyak. Eh, silip mo. Eh, pagsabi may apo ako sana ko. Bel, Ah. manano ka? Mata, sa tagala. Bel, Ah. manano ka? Po. Ba ni mang lalong sumanting? O, nero mo ka kayo? Blam, may nga pabure niyang kayo. Totoo. Hindi. Ano nagsaman sa akin kayong uran? Oh, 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 oh. Oh, no. Oh no! Oh no! It's my acting, Brel. Oh no! It's Brel my arte. Yate. Brel is my arte. Danny. Ay. Hello. Ako na, bisa ka mag-elo-elo eh. Sabi ko na yan, bisa ka mag-kyabe. Dennis. Patakoyin. Hello, Dennis. Hello. Oh. Nag-elo niya. Sorry. Oh. Yan na. Sabi, Hello. hello, Hello mga partner. kapangers. Anong tawag ito? Titos. Oh, ito mag-vlog yan pa. Ano? Strawberry, raspberry, kano. Ano pa? Ano ba, be? Yummy. Lemon, ano pa? Ano pa? Yellow. Ha? Hello. Bulok! Ala nang bulok! Wala natin pang tuyo. Ala na. Baka nininong po yung be, oh. Ala nang bulok, be. Mama, siya ninong po yung. Wala na tuyo. Ala nang bulok. Hindi, ay kanyang time mo. Ba, uli ako muna! Sabi mo lang ako. Di mo kanyang dali. Ali, dapat din style tayo. Yan, stand Kagan mo yung kinay. Tinira. Dati tang kai, Mr. Wow. Pogi. Mama, sige natin kaya ka. Tiga, sabi yata ninang apal na. Kita na nga ganda, be. Nam. Sa, Kita. sa tayo ninong po. Ponyo na, sa tayo ninong ponyo na. Patatayin. Kita na. Papatatayin eh. Sa tayo ninong ponyo. Na? Sa tayo Kita ninong na ponyo. ba? Tama. Teka, sige. Lulo ka. Lulo ka, Ken. Mahilig-ilig ka. Lulo ka mo, lulo. Yan. Dapat Ken ipasa. Ay, ano na ponyo ka? Dapat Ken ipasa. Ano diba? Brel. Sama siya kay tatang. Tara. Be, sama kay tatang. Tatang yan. Tatang yan? Tatang yan eh. Ba? Tatang yan eh. Tiyak. Tiyak. Bakit? Tiyak. Bakit, anak? Tiyak. Bakit? Tiyak. Kan tatang ka pa? Tiyak. Ba, tatang yan. Tiyak. Tatang yan eh, warming albuenan din. Ba, itatang yan eh. Ewan mo na. Na? Tatang yan oh. Oh, bro. Tatang. Tiyak. Ang kilig, tatang. Ba, Sa. oh, tatang yan oh, tatang. Oh, smile. Tatang yan, I love. Oh. Ba, makata sopas. Tatang. Di ba? Bakit? La- Asa may tatang? Bakit na, love? Tatang yan eh. Ba,
Tatang mo. Tatang mo. Bakit? Bah, tatang yan eh. Bah, tatang yan anak. Bah, may buri tatang. Bah, di ba binuro tayo nandun? Bahay nga na ako naman. Kantatang ka pa. Mandilo ko. Bakit? Bah, kita ang tatang mo na kayo ay family feud. Man ay magtetarta family feud. Kita kayo daddy. Loko may kita. Bakit? Bah, tatang niya. May buri tatang. Tatang to. Na? Na? Nana? Nana? Kung may dino kita, tayo dino. Tayo dino. Ito, kung naman ang tatang. Kita yung tatang manalbihay kita. Tara. Manalbihay yung tatang. Sige na. Malibatang kay. Sige na. Google. Ay, mag-google kayo. Google. Ay, Google ah. Tatang yan. Pogi tatang. Pogi tatang. Bah. Tatang nga. Bah. May buri tatang. Kapogi na tatang leme. Ali leme. Di ba pogi tatang? Pogi. Pogi tatang sabi mo. Pogi tatang. Pogi tatang. Pogi tatang. Pogi. Kapogi na tatang leme oh. Kapogi na tatang oh. Pogi tatang bel. Matawag kita, tuga. Ito. Kita yung manalbihay. Kita yung metong kwarto. Manalbihay yung family feud. Uy, manalbelo. Manalbihay yung kay. Manalbihay yung pelikula. Uy. Detan dinosaur alben nyo lang. Ne? Alben nyo lang tatang detan dinosaur. Ne? Kiss me tatang, kiss me. Kiss mo pa yan. Yak. Kiss mo pa yan. Kiss me tatang, kiss me. Uy, love mo na. Love you. Love mo tatang. Tatang to eh. Yan yung kay bro. Yung amin ni daddy. Let's eat sopas and quesadillas. Cheese. Ano ba? Let's eat pansit. Mama ng labanus. Kain na! Kain na! Yummy! Yummy, daddy. Yummy. So yummy. Oy, Brabel. Hey, brabel. Oh, yummy, brabel. Sopas. Let's eat. Be. Let's eat pansit. Let's eat pansit, bro. Baksa yata maguntsara eh. Manda! Mo po. Mamangan po. Let's eat pansit. Kain na mga kapakners. Sabi ko pa mo yun. Mga kapakners, kailan na. Kain na mga kapakners. Si Bral. Kakain na yan si Bral namin. Kain na ng sopas. Isopas. Hindi niya malagyan. Wah. Kamal niya malagyan. Alam, sayang kang ratang marker. Para magamit lang. Let's eat marker. Sarap! Kain na. Si Baba pala. Daddy, masarap ba yung sopa sa tuyo? Ito lang tuyo. Yan. Yan si Baba. Si Baba, no? Let's eat pansit siya.
Kanin lang. Sorry. Kaya sabi ko yan kasi kalahot niya. Manyaman ba yung tuyo? Niya kalating kahit. Manyaman tuyo kay sopas? Bong na. Sinubok na? Hmm? Yummy tuyo. Sarap. Ay, sarap. Sarap daw. Bring mo tuyo. Sarap ka nga po. Bisaan tuyo, Abral. Kay sopas. Saan tuyo? Manyaman pala yung tuyo kay sopas eh. Saan tuyo? Yummy, yummy. Sarap. O tuyo, bisa ka. Tuyo. Nanbaw. Nanbaw. Babayo. Nanyabaw. Na? Bulok yan. Bulok ka na. Bulok ka na. Ana tatang na. Pwedeng dagol ka na. Pakanandaan tuyo ana. Yaki eh. Yaki daw ang tuyo ana. Sarap. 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 Masarap yung kaya sopas. Yummy. Isa pa? Bring na. Na? Isa ka. Meto. Sabi na ka to. Ikaw, bisa pa. Bata luto, may tunay yung bitagan eh. Oh, Diyos mio, luto mo na. Luto mo na. Ay! Na, Ibay pala yung tuyo eh. bulam na. Yan naman. Ay, kapali na. Bala mo kapali ni di. Kaya mati. Ha? Aray, ang init. Init. Halibala ako pa sasabihin mo. Wah, ito katagal mo ko. Masarap na. Ano? Masarap na. Huh? Ano? Masarap na. May ayos niya na. Tawalo. Mana mga? Eh, bala mo yung maluto yung ito ngayon. May lambot niya. Bala mo makat. Malambot niya. May lambat niya mo uling may gabla na. Yaman na. Bala mo sa bobel. Yummy. Pasta. Sopas. Yummy sopas. Oh, wawa. Ngayon ba? Bawa mo yan eh. Eh, kayo na. Sarap. Bisa ka sa boy. Hmm. Tilbag niya. Sarap. Sapa sa buwa. Sarap. Ah, Sarap niya. Naman? naman. Opo. Yummy, yummy. Yummy, yummy. Sarap. Yummy na, no? Yummy, yummy. Sarap. Pasta. Yummy pasta. Ang yaman. Yummy sopas. Ika. Yummy, yummy. Yummy sopas lang. Yummy. Yummy sopas. Mama. Yaman? Naman. Opo. Apa?